Pagkabalaan, nagahulat, nagahilag, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. Uhawang Diyos sa imong mga pagsimba, uhawang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahulat, nagahilag, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. Uhawang Diyos sa imong mga pagsimba, uhawang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga minsan. Okay no, may buntag, maayo nga pakig-uban, welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ng Dios mga kaigsunan nga magpanalangin na usab sa ato ang panag-uban ni ining taknaa. Ang Dios mag-atiman kanato ug ang Dios maghatag og mga mensahe alang sa matag-usa. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, maghisgot sa kinabuhi sa mga magtiayon nga ilabi na gyud mga kaigsonan sa pamilya. Og ako nagtuo nga sa atong panag-uban, panalanginan ta sa Dios. Tindaghantang makatunan sa mga pulong sa Dios nga maghisgot sa kinabuhing minyo sa ato ang panag-uban. Sa atong pagsugod, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga may nagatiman kanamo, Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga katawhan. Ikaw ang Dios naghatag og kusog, naghatag og maayong panglawas. Ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo, ug ang tanan nga naa sa imong mga katawhan gikan kanimo. Ug imo kaming gihimong sinaligan, hinayalan aron do nami magamit sa among paghalad sa among ginabuhi ug pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga imo na usab kaming panalanginan karon sa mga pulong nga among madunggan nga diin naa kami makatunan sa among pagpaminaw kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Salamat o Dios sa imong mga pabor. Salamat o Dios sa imong pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Ug amo kang dahigon og pasalamatan karon og hangtod sa kangturan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gipaybalo mga kaigsonan, akong gibalik ang katong Sinda Star sa ako ang ato ang page ang pulong mo kinabuhi ko, tungod kay papason sa Meta o papason sa FB ang ato ang mga video after 30 days. Pag human sa 30 ka adlaw, automatic na mawagtang ang ato ang mga video sa ato ang live. Og ako ang gi-check mga kaigsunan, daghang gyud nga nangawagtang. Mao na nga akong gibalik ang sending stars sa ato nga programa para kung doon na tay violation, automatic nga kana bitang mabayran rapod sa ato ang page sa kana bitang sa ato ang programa. Mao na nga salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nagiya kanato niini og nagtabang sa ato ang programa aron dili mawagtang ang mga mensahe nga nabutang na diha sa ato ang page sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Og daghan na gyud nga mga video or live mga kaigsonan nga nawagtang sa atong page. Mao na nga ako ang gitry pag kuha ang setting sa ato ang page
ako ang gitry pagbalik basig dili na nila papason ang ato ang video. Kay sa ato ang account, ang pulong mo kinabuhi ko, naasay mga violation labi na sa copyright sa mga kanta. Bisan kung kana bitang wala ta magpatukar og mga kanta nga in English, usahay kining background ako sa sounds, maunang akong gimonitor tungod kay usahay makakuha kog mga background sa sounds nga ang ilahang mga views milyon na. O niya ilahan naman ang i-stricto kon ang mga views milyon na, dili man na pwede nga i-copyright. Mana nga ang ako ang i-background sa ato ang paghisgot sa pulong sa Dios, katunang mga sounds or mga instrumental nga wala pa mo abot og milyon ang Dios. Okay, ato ta sa paghatag og panahon, pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod ni ining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Orhilis Arnelia Malisa. Maayo nga buntag Pastor Gideon, salamat sa Ginoo, nakasugod gyud ko. Request ko Pastor, awit makalangit ang pulong mo. Pastor, pwede nako ipabasa ang Genesis 1:1-5. Unsay ipasabot ana Pastor, physical or spiritual? Kay hangtod karon wala pa nako ipaabot sa mga person nga paabtan ana nga pulong, mga magtotoo naman gyud na mga person Pastor paabtan ana nga pulong. Okay, sa Genesis, okay, ako asang isit up pagbalik ha, kay para dili ta ma-off og galit. Okay na. Sige, ako ang basahon ug akong gihangyo ang tanan pod sa pag-abli sa inyong Biblia sa Genesis kapitulo 1, ang unang yung libro sa Biblia ug ang unang kapitulo sa maong libro. Genesis 1 hangtod sa 5, ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug ang tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Uniha miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyahang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya kahayag, gikanlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niya gabi. Milabay ang kagabihion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Okay, ang Genesis kapitulo 1, mga igsoon, nagsugod yun na sa espiritual nga bahin o niya sa mga butang nga bahin, mga unang mga gihimo sa atong Dios gikan sa espirituhanon ngadto na sa gitawag mga butang diha sa kalibutan. Og gipakita diha nga ang tanan nga gihimo sa Dios mga kaigsuonan diha sa unang kapitulo pinaagi gyud sa espiritu. Giklaro diha mga kaigsuonan nga ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. So niana nga kapitulo o bersikulo ang panahon na sa balaang espiritu sa Dios nga aron maumol o mahimugso ang tanang butang nga atong nakita sa tibuok kalibutan. Lamang
Kung imong lantawon, tulo na kabahin ang gihisgutan diha. Pero about sa physical, wala pa mataw ang gitawag pulong. Dili pag yun nato matawag diha mga kaigsuonan nga naghisgot na sa gitawag physical tungod kay ang Dios espiritu og ang naglihok ni anang maong panahon na espiritu og ang pulong espiritu. Kay wala pa man mataw ang pulong diha. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang pulong mao si Jesus Christ. Kung imong tan-awon ang Juan 1:1. Sa sinugdanan jud sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, gihimo kini pinaagi sa espirituhanong bahin. Ang Dios espiritu ug doon na po'y espiritu sa Dios, that is the Holy Spirit. Ug ang giingon diha pulong, ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mao na nga sa wala pa gani buhata ang kalibutan, ang anak diha na. Pero dili siya matawag anak kay wala pa siya mahimugso. Lamang gitawag siya pulong pero wala magpasabot dili siya Dios. Dios gihapon siya. Pero kung imong lantawon dili sila equal. Kay si Jesus miingon nga ang amahan labaw kay kaniya. Dili gyud siya equal. Ang pag-ingon sa Juan 10:30 nga ako ug ang akong amahan usara, dili pod na kanang usara gyud ka persona. Kay usaha ako nganong ako ning gihisgutan kay kung maghisgot man gud tag Genesis 1:1 or Genesis kapitulo 1 mga kaigsuonan, musulod ang kanabitang mga pangutana nga maghisgot sa kahimtang sa amahan, maghisgot sa kahimtang sa anak ug maghisgot sa kahimtang sa balang espiritu. Sa sinugdanan gyud giklaro diha nga nahimugso ug nagsugod ang tanan pinaagi sa balang espiritu. Lamang tulo ang gipakita diha nga kanang presensya sa amahan ug presensya sa balang espiritu ug presensya sa pulong nga mao si Hesukristo. Dalaygon ang Dios og magpanalangin kanatong tanan. Awit makalangit kay saya. Mayong buntag ni Maribik Taksan sa Poras. Morning Pastor, uban ko sa pagampo sa akong mga anak, ilayo sila sa disgrasya, nagtrabaho. Ang importante ra gyud dangop og salig sa Ginoo. Kay dili gyud mubiya ang Ginoo. Si Miriam Havelio, Cambio, maayong buntag Sister Miriam. Romel Kalibay, maayong buntag Pastor, salamat sa makadungog na pod ko sa pulong mo kinabuhi ko. Pa-shout out sa ako ang kauban diri sa balay, sila si Armando, request kog song Gamhanan Ka. Akong pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa, walilain Gamhanan Ka. Maayong buntag ni Freddy Aquino, maayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa gino-request unta ko magpaabot kanimo. Magpaabot kanimo. By G First Band, salamat kayo. Katagbawan kay ikaw ang akong Ginoo. Maayong buntag ni Rutsel Gabas Singgit, maayong buntag ug maayong pakiguban ni Nora Lariosa. Good morning ni Inday Dorlin Incabo Tinsay, praise the Lord. Pastor, good morning. Blessed morning sa tanan nga nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pa-shout out ko Pastor, family Ribuka, kag family Navarro and Lariosa gikan ni Nora Lariosa. Si Gio Ian, good morning Pastor, kumusta sa imong pamilya? Salamat sa Ginoo kira gyud mi uban sa akong asawa ug mga anak. Giatiman sa Dios ug gitagbo ang among mga gikinahanglan. Labi na gyud sa buluhaton diri sa ato nga programa ug sa mga buluhaton diha sa mga pagdaig pagsimba sa Dios. Si Nora, si Jarlene Paconla, maayong buntag.
Og si Inday Dorlin Incabo nag-request og Milagroso. Kristohanong gikuto ginikanan. Si Gina Kamahalan, good morning Pastor. Reply rako kay na Amilakaw. God will bless you always. Pastor uban sa tibok mong pamilya sa tanang viewers. Ang Dios magpanalangin sa tanang mo reply nining maong programa. I declare in Jesus name ang Dios maguban sa tanan. Request Pastor song awit sa gugma. Sayang Pastor, sayang kayo Pastor, sige ra ba og reply? Okay ra gyud, importante na atay nasabtan. Si Mimi Dalio, good morning Pastor, once from Davao City, request kog kanta Lahutay. Si Agnes Triumphante, madalaygon ang buhing Ginoo. Blessed day evening everyone. God bless Pastor and family. Ibilin Sirapin na maayong buntag, paampo ko gihilantan mi duhan mi sa akong bata. Okay, ang Dios magaayo kanimo, ang Dios hikap og ayohon ka sa inyong hilanat. Si Jason Pacon Lakoy, may maayong nga buntag Pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, request kog awit makalangit kasulatan. Okay, awit makalangit na gi-request dire ato ning kantahon. Og maayong pakig-uban ni Jubilin Erosido, nanuka diha sa Valencia. May buntag ninyo diha sis. Si Ma Imperatriz Dialimas, maayong nga buntag og request gak sa ko Ginoo. Mayong buntag ni Adeline Ayuma og ni Romeo GC, salamat sa buhing Dios Pastor, makapaminaw na pod mi sa buhing pulong sa Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa imong kadasig aron mapaabot ang kaluwasan sa tanan nangandoy sa kaluwasan. Amen. Pastor, mangayo kog awit dili unta ako angayan. Maayong nga pakiguban ni Bolandres Jorami, maayong nga buntag Pastor Gideon, salamat sa Ginoo makadungog na usab. Makadungog na pod ko sa pulong sa Balaanon. Pastor, request kanta handa ka na ba? Watching from Yardahan, Basay, Negros Oriental. God bless you Pastor. God bless kanatong tanan. Si Mary Rose Villeries, good morning. Si Telma Maiso, maayong nga buntag Pastor. From Maiso family, gikan sa Valencia, Bohol. Si Romelita Bugais Pilico, maayong nga buntag Pastor, request kog awit Katagbawan. Si Wilda Crospero, maayong buntag. Og si Dave Mengito Garci, good morning Pastor, dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kadasig sa pagtudlo. Nindot kayron ang ato ang hisgutan mga kaigsonan tungod kay naghisgot ni sa kinabuhi sa pamilya nga mao ang bana og asawa. Awit makalangit magpaabot kanimo. Oh
pag-asaad kamubalik ka aron pagkuha sa imong mga anak. Gihandong ko, Diyos, ang pagbalik mo. Gihandong ko, Jesus, nga makauban ka. Malauban nga mapaabot ko ka rin. Gikan nili Barwis Paas, maayo nga buntag pastor, dalaygon ang Dios. Jud pastor, sa atong kinabuhi nga kanunay mi makapaminaw sa imong pagwali kanamong uhaw sa pulong sa Ginoo. Wow, maayong buntag, maayo nga pagpaminaw. Si Madeline Ahida Antonio Bundaon, maayong buntag. Si Estrelita Balaw Syahasada, maayo nga buntag pastor. Salamat kaayo sa mga pulong nga imong gi-share sa matag usa kanamo. God bless sa imong show pastor og sa imong tibuok pamilya watching from Taguig. Si Idni Opsima, maayo nga buntag pastor. Palihog ra ko pasabot nako aning akong damgo pastor, og mao kini nga paghangad kuno nako sa langit, nakita kuno ko og simbahan na ako no'y kamot sa bintana, dayon perti kuno nakong hilak nga nag-ingon ko sa akong kaugalingon nga maninuod nako sa pag-alagad. Dayon abtan na pod og mga bulan gikan ato, nagdamgo na pod ko og naa ko no'y mga halas sa akong mga tiil, perti kuno nakong panawag og tabang, unya wala gyoy ning duol, pero nakalingkawas sa ko ato, unya pag sabot na pod nako sa unahan, naa na pod halas duha ka buok, ang usa kobra og ang usa sawa. Okay, ang mensahe sa una nimong damgo, nagpasidaan ang Dios, nagpahinomdom ang Dios na kinahanglan wa kay laing duulan, wala kay laing ampuan, wala kay laing dalangpanan, kundili ang Dios nga naa sa taas. Ug ayaw tuguti nga doon na kay kanabitang ipakadiyos sa imuhang kinabuhi, labi na imong trabaho o kaha ang imuhang mga panginahanglanon. Usahay kining kalisod na himong Dios ni sa tao, tungod kay daghan kaayong mga tao nga mogamit ni ining kalisod aron dili siya makasimba sa Dios. Usahay kining kabisi nahimo ning Dios sa tao, tungod kay mauni kasagarang hinungdan nganong ang tao dili makapangalagad og dili makasimba, dili makabasa, dili makaampo sa daling istorya, dili makabuhat sa buluhaton para unta sa Dios, tungod kay duna sa Dios kining pulong kabisi. Importante mga kaigsuonan nga sa atong kinabuhi wala tay laing gipakadiyos kundi ang Dios nga mao'y nagbuhat kanato, nga mao'y tag-iyas tibuok kalibutan. Buti pasabot siya ang Dios dapat mo'y muhari. Kung doon na tay mga rason walay lain, ang Dios mo'y dapat natong irason nganong kinahanglan tang mo alagad, nganong kinahanglan tang mo simba. Ang duha ka damgo nimo, connection siya sa ang unang damgo, connection siya sa ikaduhang damgo. Ang imuhang kinabuhi nagkinahanglan nga imo nang ialagad sa Dios. Lamang dunay mga limbong, dunay mga makaingon ta nga ang gipakita sa Biblia kanang limbong o kaha ilad sa mga pulong nga imuhang na apply diha sa imuhang, kumbaga dunay mga pagtulunan nga naa sa imuha karon nga pagtuo nga wala maalain sa Ginoo, nga nahimo nimong sumbanan or nahimo nimo nga kanang mao'y nangulo kanimo sa imuhang pagkinabuhi o paglakaw isip Kristohanon. Ang kubra o ang sawa nga imong nakitaan, kinahanglan makalingkawas kaniana. Og walay tao nga makatabang nimo gawas lamang sa imong kaugalingon, kay ikaw may nagdala sa imong kaugalingon. Ang gipakita diha ang imong desisyon. Kinahanglan ang imong desisyon
subay og sibo gyud sa mga pulong sa Dios. Kay kung dili gani sibo sa mga pulong sa Dios, dili gyud ka makalingkawas sa mensahe sa usa ka kubra og sasawa. Nagkinabuhi ka diha sa sayop nga mga mensahe o nagkinabuhi ka sa sayop nga pagtuo. Kay daghan kayo mga tao nga nagtuog Dios pero ang iyahang gigamit nga pagtuo dili makit-an sa pulong sa Dios, dili makit-an sa Biblia. Usa ni ana mga kaigsuonan kanang kabisi. Mura ba og kanang usa ka tawo nga nangandoy nga mutukar og mo play sa gitara og miingon siya nga gusto nako ang gitara pero ang gitara dili man gusto nako. Gusto na dun, daw sama ang inana mga kaigsuonan nga gusto kitang mga lagad sa Dios pero mas gipili na to ang pagbuhat, ang pagsunod sa dili mensahe sa Dios. Kanang tiil naghisgot na sa imuhang pagkinabuhi, sa imuhang mga buhat. Susiha o tingkaya unsa may mga buhat nga naani mo nga wala maalain sa Biblia aron makalingkawas ka ni ana. Kay kung dili nimo na susihon og dili na nimo utingkayon og dili ka magpakabana niini, dili gyud ka makalingkawas sa sayop nga paagi. Ug ikaw ra gyapon ang muani niini. Ang akong advice mo ni susiha, eksamina, utingkaya ang imong mga desisyon sa pagtrabaho, sa pagbuhat, sa pag-atiman, ilabi na sa paggamit sa mga panalangin sa Dios o sa imong kaugalingon. Usisa kung naalain ba ni sa Biblia. Kay kung naalain na sa Biblia ang imuhang tanan nga gihimo sa imong kinabuhi, makalingkawas ka ni ana. Si Ricky Florisa, maayo nga buntag pastor og sa tanang naminaw aning programa, God bless. Si Susana Pablio, maayo nga buntag pastor Gideon og sa tanang naminaw palihog kog apil sa imong pag-ampo pastor sa akong amiga nga si Alicia Santos sa iyahang kaayuhan. Sige na siya og dialysis. Salamat pastor, God bless sa imo pastor, ang imong pamilya, dalaygon ang atong buhing Dios. Awit makalangit, awit sa gugma, diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Upon Aluha, maayong buntag, pastor, akong pangutana, tinuod ba nga si Jesus ang katapusang pare? Matod pa din og asang libroha na mabasa. Kay kuryoso lang ko ba. Daghang salamat pastor. Okay. Katapusang pare. Pag abot ni Ginoong Hesus, kung imong tan-awon ang Biblia, pag abot ni Ginoong Hesus, siya ang katumanan. Katumanan sa balaod, katumanan sa mga pagtulunan nga maoy dapat sundon sa mga katawhan sa Dios. Pag abot ni Ginoong Hesus, ang napulo ka mga balaod or napulo ka sugo, that is the 10 commandments, kung imong lantawon mga kaigsunan, nahimong duha. Higugma ang Dios, higugma ang imong isig katao. Pero misud dayon ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ang mga pagtulunan ni Jesus Christ, kung imong lantawon, mas bugat siya kaysa mga pagtulunan sa balaod. Kay ang balaod nga gipakanaog sa Dios alang sa imong katawhan sa panahon nga iyang giluwas ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Ang balaod mga kaigsuonan hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus, lahi sa mga pagtulunan ni Hesukristo. Mas bugat ang pagtulunan ni Hesukristo kaysa pagtulunan sa balaod. Example mao ni, ang tao nga lalaki kaniadto kung modulog sa dili ni asawa nakasala. Apan sa pagtulunan ni Ginoong Hesus, kung ang lalaking minyo mutan-aw sa babae, bisan ang lalaki nga dili minyo, kung mutan-aw sa babae nga babae minyo gyud ang gisgutan kay pulong mang pagpanapaw.
Kung ang lalaking minyo mutan-aw lang sa usa ka babae, wala pa magdulog ug wala pa siya modulog, wala pa siya maghilawas, ang gipakita ni Ginoong Hesus nakapanapaw na siya. Mao na nga pag-abot ni Ginoong Hesus, kung imong lantaon, wala na gihisguti ang pulong pare. Wala na gihisguti ang pulong pare nga maoy mo andam sa mga katawhan sa Dios. Nga maoy mo andam sa mga tao aron mahimo silang sangkap ug andam alang sa Kristohanong pag-alagad. Ang gihisgutan diha mga kaigsuonan, propeta, wala mawa ang propeta, dayong misod ang apostles, mga apostoles, propeta, og mga ebanghelista, og pastor, ug magtutudlo. Kining lima, maog yunay makit-an nimo sa Biblia. Lamang tungod sa balaod sa mga Hudyo, si Jesus misabmitar sa pulong balaod sa makadaghan nga higayon diha sa panahon ni Ginoong Hesus. Kung imong lantawon nga dunay usa ka tawo nga naayo ug miingon siya nga lakaw ngadto sa pare pahiling, kay ang pare kaniadto siya ang makahukom kung naayo ba na siya o wala pa ba. Siya mo'y makahukom gyud, siya mo'y makadesisyon kung naayo na ba siya ng tawhana. Now, ang pangulong pare, kung imong lantaw na ana sa Hebreo, ako sang pangitaon kung asa na sa Hebreo ha, kanang pangulong pare nga mao si Jesus. Muli ka nga Diyos nga akong gialagaan. Bisan ko magkasasala, imo akong panawaisala. Takos ka sa tanang pagdalig ug pasalamat. Bisan wala kita makita, nakita ko ang gugma mo. Daghan ang gihisgutan dinhi nga mga bersikulo nga pwede na tong mahimong basihanan diha sa Hebreo kapitulo 9. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pare sa mga maayong butang nga ania dinhi. Okay. So dinhi ang ato ang mabasa dinhi nga si Kristo maoy pangulong pare. Og matud pa sa imong pangutana nga katapusang pare ato nang pangitaon sa Biblia. Ato sang ipasulod ang awit makalangit mga kaigsuonan, gaksa ko Ginoo. Salamat kay sa inyong pangutana diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Gaksa ko Ginoo. Okay, ako tagaag pagtagad mga kaigsuonan. Sa ko Ginoo diha sa akong kahuyan, daksa ko gikan sa mapagsulay. Kanihala man Si Dib Mingito dunay gihatag ang mensahe Hebreo 5 ato nang tagaag pagtagad. sa Hebreo 5. Okay. saligan. Salamat kaayo sa inyong paghatag usab og mga mensahe diri sa ato nga programa. Naghisgot usab og pare. Sa 5 niingon sa samang paagi si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pare kundi gitudlo siya sa Dios ingon nga
giingnan, ikaw ang akong anak, imo na ang akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa labing bahin sa kasulatan, ikaw ang mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. So siya ang pari hangtod sa kahangturan. Buti pasabot, ang pagkapari ni Ginoong Hesus walay katapusan, walay kinutuban. Ang pagkapari og dili kini kana bitang eleksyon sa mga tao, or dili tao ang nagpili kundi ang Dios mo'y nagpili nga si Ginoong Hesus maoy mahimong pangulong pari sa tanang katawhan hangtod sa kahangturan. Sa tanang problema ko, di payo paglaong ko, diha lamang kani. Salamat kaayo sa inyong nga paghatag og panahon pagtagad sa ato nga programa. Maayo nga pakig-uban ni Geraldine Wagas Gelia. Good morning, Pastor, og sa tanang kaigsuonan diha ni Kristo Hesus dalaygon ang atong buhi ka Dios. Request song Kinabuhing Bago. Diyos na kong isinigan, yan lang kanimo, tanan kong ikinahanglan, wala na'y lain pang dalang panan. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpaminaw ni Jason Pakonlanang Kuimi. Pa-shout out ko sa akong asawa nga sa amo ang silingan diha sa Bugho, Sulunggon, nga mabati sa programa ang pulong mo kinabuhi ko kay gi-connect na sab na sa trompa. Salamat sa Ginoo. God bless. Ni Daryl Hirulaga, good morning Pastor Gideon, morning sa tanan watching from Marcos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Si Virginia Balista, salamat kaayo. Request awit makalangit na saan na kaya ako. Ako aning tagaan og pagtagaan. Pagkasimbahon ka, ikaw, Ginoo, hari sa tanan, may ganong pagkasimbahon ka. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni Pastor Eliser Godines. Maayo nga buntag, Pastor. One of my mentors, ang Dios magpanalangin sa mensahe kanatong tanan. God bless and bless Wednesday. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagiguban ni Sasi kundi maayong buntag, Pastor. Kindly pray sa akong igsoon kay hinginlan nas buyer iyang house. Resulta ang desisyon dili maayo. Okay, ato nang dadon sa mga pagampo nga ang Dios magpatiliwala. Awit makalangit mga kaigsuonan, nasaan na kaya ako diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban ni Gigi Miss, good morning, og ni Giging Simpron, good morning Pastor, kumusta? Og ang tanang kaigsuonan gipanalanginan sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa matag usa. Happy blessed Wednesday kaninyo o kanimo Pastor. Mayo nga pakiguban ni Pasito Ginila, good morning Pastor. Pasito Hinila ni Maminaw Sadko sa live nimo. Salamat sa pulong sa Ginoo. From Sinakaban, si Inday Cora Salazar, maayong buntag. Okay. Doon na pagyoy gipaabot diri si Dave Migito diha sa Hebreo 4:14. Ato nang tagaan niyag pagtagad. Si Inday Cora, good morning, og si Jean Candelario, maayo nga buntag Pastor. Gideon Candelario on air ng Kasasyan EPM 95.3 Balok, Santo Niño, Tanhay City. Maayong buntag sa tanan. Maayong pagpaminaw ni Merla Iduyan og ni John Mark Ilarco, good morning. Si Mila Sordaria, good morning, og ni Jerly Bernadas Gumbres, good morning. Ang Dios magpanalangin. Sa ibabaw ng mundo, kaya kung minsan napahamak. May buntag ni Pastor Renato, may buntag mayo nga pagkaminaw ni Pastor Renato Inot diha sa Lapu-Lapu. Ang isang katulad ko sa masamang gawa,
Pinangumupa ko. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Sa tanan nag-request og awit makalangit, ako nang giandam sunod sa nasaan na kaya ko. Awit makalangit nga gi-request ni Brad Dolingoy, buhi siya. Og doon na po'y mosunod nga awit makalangit, handa ka na ba og katagbawan. Ang Dios magpanalangin sa matag usa sa mga awit makalangit nga atong madunggan diri sa atong panag-uban. Ibig mo ang isang katulad ko, sa masamang gawa pinangumupa ko. Mayong buntag, may pakiguban og happy watching, happy listening ni Sister Lini Celeste nga nanuka diha sa Capitol site Cebu City. Na dati walang saysay. Kung wala Matod pa sa Hebreo Kapitulo 4 versikulo 14 nag-ingon, si Jesus ang halandong Pangulong Pare. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay doon na kitay Pangulong Pare nga halangdon nga atoa na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pare dili sama sa ubang pare nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka Pangulong Pare nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud siya makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. So kung muduol ta mga kaigsuonan aron pangayoon nato ang panalangin sa Dios, mga igsuon pinaagi kang Kristo Jesus. Dili sa mga pare, kay ang atong Ginoong Hesukristo dili sama sa ubang pare nga matod pas Biblia walay kaluoy. pinangumupa ko. Bigyan mo ng Siguro doon ay kaluoy pero dili lang mubati sumala sa atong gibasa. pag-saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Mila Sodaria og okay, salamat kaayo sa inyong pakiguban ni Girly Bernadas Ligumres. Maayo nga pakiguban, ang Dios magpanalangin. Awit makalangit, buhi siya diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kung ikaw daw di ka padayon, kay bugat ang imong palasanon. Daw nag-inusara pa lang ug layo. Akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa atong programa, ilabi na gyud sa mga pulong karon nga atong hisgutan kay naghisgot ni sa asawa og bana. Diha sa Episo Kapitulo 5 sugod og 21 hangtod sa 33. Problema, wala pa'y tubag sa pangniya. Ibati mo na ang tumang apan hinumdumi. Mayo nga pagiguban ni Estelia Bustamante og ni Tris Chicas. Good morning, Pastor watching from Washington DC. Watching pwede request og song Gipa Baton. Thank you, Pastor, you're welcome. Buhi siya, kaniya may kapahulayan. Buhi siya, pagbulang imong panginahanglan. Buhi siya, dili ka. Gikan ni Dib Migito Garces. Good morning ug maayo nga buntag ni Miggy.
Okay, salamat maimbuntag maipakiguban ni LC Candelario. Kumusta man kadiha day? Og ang Dios magauban, magaatiman kompletong kayuhan sa imuhang sitwasyon. Ang Dios magauban kanimo, magatagbo sa tanan nga gikinahanglan. Ang Dios nga atong gilagaran nasayod sa atong matag kinabuhi. Siya nga Dios nga makahimo sa pag-ayo ug pagtubag sa tanan atong gikinahanglan. Salig ra gyud ta niya. Dili gyud ta mo bulag, dili gyud ta mo biya. Magpabilin ta diha sa mga mensahe ni Kristo. Wala pa'y tuba Si Estrella Bustamante, maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, o dunay gi-request si Dave Mingito, dawat sa Dios. Apan hinumdumi baka mag-iusara. Nakita og nasayran niya imong kahintang kay buhi siya. Buhi siya, kaniya may kapahulayan. Buhi siya, kagunang imong panginahanglan. Buhi siya, dili ka niya pasagdan. Maayo nga buntag ni Ginsky Milagrosa og ni Juina Okolam. Maayo buntag og ni Ganga Doki Makasling. Ni Brother Jong PG Gata, good morning. Sa tanang panahon, ipaloy ang atong Diyos kaban pirmi. Dili siya mabasagan, dili siya mabulan. Pagdiwat ka, kabala ka, wala ka mag-inasara. Sa iyang mga kamot, pag-asabnayan ka. Sunod ani akong katahon mga kaigsuonan, ang Kristiyano gikuto ginikanan og si Jesus nagpagkatao. Paigsuon nindot kay mga awit makalangit nga nagsugilon og nagpahinomdom nga aduna tay Dios buhi nga motagbo sa atong mga gikinahanglan. Aron matagbo ang atong mga panginahanglan, mangayo ta nga may pagtuo. Ang tawo nga mangayo nga nay pagtuo, mubuhat na sa pamaagi sa Ginoo. Muna miingon si Jesus diha sa Mateo 7:7, pangayo kay kamo paghatagan, pangita kay kamo makakaplag, panuktok kay kamo pag-aabulihan ang pultahan alang kaninyo. Awit makalangit mga kaigsuonan nga atong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko, lahutay og Kristohanong gikuto, si Kristo nagpakatao ginikanan. O ako nang andamon ang milagroso.
Si Kristo nagpakatao ug namatay sa Kalbaryo, ug ang tanan nga motuo dilihok man sa impierno, ug ang tanang mosalig kaniya may kalipay ug kasadya, ang kakapoy ug kalistanan kining tanan mga hanawla, suot-suot sa kasagbutan, saka-saka sa kabukira, pasan lugdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita, kay kun matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagop pagbuhat ning kalibutan. Walay makapahimulan kanato sa pagpangalaga, bahang ulan antuson lang, subay-subay sa kasapaan, apan dito sa unahan kalagan nimo giandam, dada sila sa pagtuo, aman luluwas nga si Kristo, suot-suot sa kasagbutan, saka-saka sa kabukiran, pasan lugdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita, kay kun matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagog pagbuhat ning kalibutan. Kiklaro sa awit mga kaigsuonan nga gantihan gyud ta. Okay. Gantihan gyud ta sumalas atong binuhatan. Ako nang ipadayon ang ubang mga request ato sang tagaag pagtagad ang awit makalangit. Handa ka na ba? Diri lang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Nalalapit ng kanyang babalik, lahat ng pasakit ay kusang mawawagi, idlat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao, sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta
Matupas awit mga kaigsunan, handa ka na ba? Walay laing gikinahanglan nga nato aron mahimo tang andam sa pagbalik ni Hesus. Ang gikinahanglan nato pulong ragyad sa Dios. Sa pagdating ng mailigan, Handa ka na ba sa pag-abot sa ato ang magbubuhat? Kay kung andam data mga kaigsunan, excited ta. Dunay usa ka pastor nga nagwalay mga kaigsunan, iyang ipangutana ang mga katawhan diha sa simbahan. Kinsa ihanda na sa pag-abot ni Hesus? Moingong amen. Ingon ang mga tao, amen, amen pastor, ako handa na ko pastor. Maingon pod ang pastor, kinsa na'y gustong mamatay? Ingon pod ang mga tao, ay, ayaw pod na pastor, oy. Gusto patang mabuhi, oy. Sige. Ang handa sa mga kaigsuonan kanang andam na sa pag-abot ni Hesus, wala na magpasabot nga gusto na pong mamatay. Ang tinuod nga andam mga kaigsuonan sa pag-abot ni Hesus, nabisi na sa pagpaandam pod sa uban. Okay. Awit makalangit mga kaigsuonan diri sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko, Kristohanong gikoto. Tatay ni nanay dogay nas pagtuo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil makote. Sila ang karnero nga gikoto, nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simpaway gana sa ampo naluya, kagilintuan lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi sa Biblia gyud tudloi, tudloi, tudloi pa aron mahimata ang Kristohano nakatulog pa. Pastor, kami kaloy ayaw intaw kami inga kay kon amo pang maagwanta magsimba-simba kami panagsa. Nganong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kon dili ko kamo badlongon, sa impierno kamo paglitsonon. Si tatay, si nanay dogay nas pagtuo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil makote. Sila ang karnero nga gikoto, nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya, kay gilintuan lagi sa dagong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi sa Biblia gyud tudloi, tudloi, tudloi pa aron mahimata ang Kristohano nakatulog pa. Pastor, kami kaloy ayaw intan kami bombaha, bombaha kay kon amo pang maagwanta magsimba-simba kami kinulan. Nganong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kon kamo dili madlongon, sa impierno kamo pagsunogon. Kay kon kamo dili igon, sa impierno kamo paglitsonon.
ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muliho ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya. Ug dili kakapsan sa tanang butang, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usayaw kaloya kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, pipila na lang ka minuto ato na ta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Awit makalangit katagbawan.
Ako kamong gidasig sa pagkuha sa inyong Biblia o kablihe diha sa Episo Kapitulo 5 magsugod og versikulo 21 hangtod sa 33. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan, mga asawa o mga bana alang ni sa magtiayon ang ato rong hisgutan. O kining paghisgot ni ini mga kaigsuonan sa kinabuhi sa bana o kinabuhi sa asawa, mga pulog, mga mensahe gyud ni gikan sa Dios ang atong madunggan, ang atong masabtan. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, ang founder gyud sa pulong pamilya wala nay lain kundi ang Dios. Siya ang nag-umol sa pulong pamilya gikan kang Adan ug ni Eva. Ang rason mga kaigsuonan nganong nahimugso og kinahanglan mahimugso kining pulong pamilya aron ang babay ug ang lalaki mahimong usa atubangan sa Dios. Og ang tao nga mahimong usa atubangan sa Dios, walay bisan unsang balaod sa kalibutan, ni bisan kinsang tao nga gitugutan nga mooy mubulag sa duha ka binuhat nga gihiusa sa Dios. Walay bisan unsa nga balaod, walay divorce, walay annulment. Kung doon na may annulment nga imong makaplagan diha sa Biblia, dili na tungod sa Dios, kundi tungod na sa kanang pagbati ni Moses nga nakita niya ang mga tao nga grabe kagahi ang mga tao. Grabe yung gahi ag ulo matod pa ni Jesus. Kay si Jesus nagsangyaw, dunay pareseyo og magtutudlo sa balaod nga nimbiti kaniya og nangutana. Ngano kuno nga si Moses nagtukot man og pakigbulag. Ingon si Jesus, dili ni mao ang tinuod, dili ni maoy sinugdanan, dili ni inani ang sinugdanan. Wala motugot ang Dios. Mitugot lamang si Moses tungod kay gahi kayo mog ulo. Ang pamilya nga nahiusa sa Dios, ang lalaki o babae nga nahiusa sa atong Ginoo, mga kaigsonan, di nato ni kalimtan, walay bisan unsang balaod o walay bisan kinsa nga tao sa tibok kalibutan nga gitagaag authority sa Dios nga maoy mobulag sa gihiusa sa Dios. Maunay giklaro ni Ginoong Hesus diha sa pulong magtiayon. Aron malig-on ang relasyon sa lalaki o sa babae nga nahimo silang magtiayon, dunay mga sugo ang Dios alang sa asawa nga maoy buhaton niya ngadto sa iyang bana. Ug dunay sugo ang Dios alang sa bana nga maoy buhaton sa bana para sa iyang asawa. Kining maong sugo dili angay ibaliwala, kay mauni makatabang sa tao aron malig-on ang iyahang pamilya, aron malig-on ang iyahang kinabuhi sa dihang misud og mitikang siya pag kanang pulong magtiayon. Ikaw ug ako nga gisulatan ni ini, kinahanglan magtipig ni ining maong pagtulunan. Kay kung dili nato nitipigan, mga kaigsonan, mahimong makahigayon ang yawa sa paglimbong, sa kawat sa unsa may gikinahanglan nato nga tipigan sa ato ang pagpuyo uban diha sa ato ang matud pa sa ubang mga magwawali kapikas sa kinabuhi. Ang lalaki o ang babae, kung ako'y pasultihon mga kaigsonan, sa ako lang, kung maghisgot gani og pamilya,
kung maghisgot gani og pagka magtiayon, moingon ko nga diha nako sinatian unsa gyud di ay ang kinabuhi sa tao. Kay sa panahon nga aduna kay asawa ug sa panahon nga ang mga babae dunay bana, siguro no, inani siguro ang kanang nakita sad sa ato ang mga kaigsuonang mga babae nga dunay bana. Ako nakita mga kaigsuonan nga sa pagsud nako kami niyoon, diha nako nakita nga kana bitang pagkayunik sa kinabuhi sa tao. Kana bitang walay makapareha sa kahimtang sa tao. Kay pagsud sa kaminyoon, mao na giingon sa mga katigulangan, hugtanays bakos. Kay una sa tanan, inigsud sa kaminyoon, mauna gyud nay iyang kinabuhi hangtod siya kuhaon. Di na gyud siya matawag pang ulitao. Dili na siya matawag nga kana bitang gawas nun. Pag ang lalaki o ang babae musuod na ganis kaminyoon, dili gyud mahitabo na nga mahimo pa siyang ulitaw o dalaga. Minyo na gyud siya. Gawas kon ang ihang pare sa kinabuhi mao'y unang kuhaon. Mao na nga mahimugso ka ng pulong balo. Apan kon ang balo magpabilin nga kana bitang mag-inusara, ang gipakita pod sa Biblia pinangga sa Ginoo. Pero wala magpasabot nga katong mibalik pog minyo, di gyapon pinangga. Lamang dunay pinasahi ang gipakita sa Dios mahitungod sa pag-atiman. No dinhi sa ato ang programa karon ang pulong mo kinabuhi ko, dinhi nato masayran kon unsa gyud ang mga sugo sa Dios para sa asawa. Unsa gyud sugo sa Dios para sa bana. Si Apostol Pablo naghisgot sa kahimtang sa bana o sa kahimtang sa asawa. Ang babae o ang lalaki, kung musod na sila sa kaminyoon, ang ipakita ni Pablo nga ang lawas sa babae dili na siya mao'y tag-iya, kundili ang lalaki na mao'y magbuot. Ang lawas sad sa lalaki dili na usab siya mao'y magbuot, kundili ang babae na nga mao ang iyang asawa mo'y magbuot niini. Buot ipasabot ni Apostol Pablo ang responsibilidad sa lawas sa babae ang bana. Ang responsibilidad sa lawas sa lalaki ang iyang asawa. Kung pinasagdan ang lawas sa babae or sa asawa tungod na sa bana, wala maatimanas bana. Kung dunay bana nga wala matarong og atiman ang iyang lawas tungod na asawa, mao ni gipakita sa Biblia. Kung dunay mga babae o asawa nga makaingon ta nga kulang og pagtagad, kaniadto grabe ka sexy, samtang dalaga pa, nindot kaayo og pamisti, nindot kaig buhok, nindot kaig hitsura, makapadani kumbaga, pero sa diha nga naminyo na, murag matod pas uban, murag bigal nga pinasagdan. Ang hinungdan nga nung inana ang babae tungod nas bana, maunay gipakita sa Biblia.
dapat ang bana mo atiman gyud sa lawas sa asawa. Unsay iyang gikinahanglan, ihatag yun nas bana. Kanang pagpaanindot sa hitsura, trabaho nas bana. Kung ang bana sad wala matarong og pamorma, tungod kay kulang pog pag-atiman sa asawa. Ang asawa atimanon sa bana, panindutan, pagwapahan, dili aron maibgan sa uban. Kundili, obligasyon gud sa banang atimanon ang asawa para magpabilin ang ihang kaanyag, ingon nga buutang bana ngadto siyang asawa. Mauna nga ang bana doon nagyun na siya responsibilidad ngadto siyang asawa. Responsibilidad sa bana ang pag-atiman sa hitsura, ilabi na sa kanang pamustura, gikan sa buhok ngadto sa lapalapa. Dapat ang bana maningkamot para dunay ika paatiman sa kuko, dunay ika paatiman sa buhok. Bati sad kaayo nga ang asawa matud pas ubang mga magwawali, murag magulang na lang sa kandi nga nabughat. Murag kunog magulang na lang sa kandi nga nabughat. Luoy sad kaayo mga kaigsuonan ang asawa nga dili matiman. Luoy sad pud kaayo nga ang bana pinasagdan sa asawa. Ug kon maunay mas sitwasyon sa magtiayon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, masubo ang Dios. Kay nganuman, ang Dios mao'y funder sa pamilya o magtiayon. Siya mo gyoy sinugdanan. Dili gusto ang Dios nga imbis na minyo napasagda na noon ang ihang pagkababae, ang ihang lawas. Imbis na minyo napasagda na noon ang lawas sa lalaki. Nga kung imong lantawon ang Biblia, mas lig-on biya ang duha kaysa usa. Mas lig-on ang duha kaysa usa. Mao nang kinahanglan gyud ang babae maminyo og lalaki, ug ang lalaki maminyo og babae. Pero kon ang pilion sa lalaki pang impierno, mo nang makigtipon siya lalaki, pang impierno man siya. Pero kung gusto pilion sad sa babae nga pang impierno siya, nan makigtipon siya og babae. Mo nang dili kalikayan sa Sodoma Gomora, naa didto ang kasaysayan sa mga bayot o kasaysayan sa mga tomboy. Wala na nila batasana ang bayot, ang lalaki muga mo makigtipon sa babae o ang babae makigtipon sa lalaki. Wala na nila na batasana, kundili ang lalaki nakigtipon na sa lalaki o ang babae nakigtipon na sa babae. Mohinungdan ang Sodoma Gomora gilaglag. Giklaro sa Biblia nga ang magtiayon babae gyud og lalaki. Walay magtiayon nga babae to babae. Walay magtiayon nga lalaki og lalaki. Kay kung naamay magpuyo nga lalaki og lalaki, dili na panglangit, pang impierno na. Kung doon na may magtipon nga babae to babae, dili na panglangit, kundi pang impierno na kana. Mao nay gipakita sa Biblia. So ang gihisgutan diya sa Biblia, babae og lalaki. Ang babae ginganlag asawa og ang lalaki ginganlag bana. Og mao ni ang atong tukion kung unsay sugo sa Dios alang sa usag-usa. Episo kapitulo 5 bersikulo 21 nag-ingon, tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. Kining pulong pag tinahuray, vice versa ni. Ang asawa mo tahod, ingon siyang asawa ngadto siyang bana, at the same time ang bana mutahod sad sa iyang pagkabana ngadto siyang asawa. So unsa may klase nga pagtahod
ingon nga bana, ug unsa pod nga klase nga pagtahod, ingon nga asawa. So dinhi gipakita giklaro sa Biblia mga kaigsuonan kung unsaon pagtahod sa asawa. Paminaw mo pag-ayo ni ini aron dili mo malingla, aron dili mo kana bitawng malimbungan ni Satanas. Versikulo 22, gikan sa versikulo 22 hangtod sa versikulo 24, kining maong mensahe nga nasod sa tulo ka bersikulo alang ni sa mga asawa. Paminaw mo katong mga babae nga minyo na. Now, kanang asawa, ato sa gyung klarohon o sa ning pulong asawa, o ato pag yung klarohon kining pulong bana. Ang pulong asawa, kanang babae, matawag nimo na siyang asawa, kon, timan ini ha, kon imo na siyang pinakaslan. Apan kon ang babae, wala nimo pakasli, imo ra nang gipoyo, o imo nang gipaanak, dili na nimo asawa, kapuyo na siya. Og ang Biblia mosulti ana, usa na siya kasala. Kon ang babae og ang lalaki nga dili mahiusa atubangan sa Dios, kumbaga dili makasal, ang Biblia mosulti moingon pareho silang ng kasala. Og kanang maong sala makapasira na sa pultahan sa langit, makapaabre na sa pultahan sa impierno. Busa, kung ikaw nga Kristohanon, kung ikaw karon nga tao magtotoo og nagtuo Ginoo, paningkamuti nga sa imuhang pagkababay og sa imong pagkalalaki nga nagpuyo mo, kinahanglan mahiusa gyud mo sa Ginoo. Kinahanglan magpakasal gyud mo. Maunay giklaro sa Biblia. Timan kon ang babae nanganak tungod kay dunay lalaki, unya wala mahiusa sa Ginoo, sala. Nakasala. Nakighilawas, naa sila sa pakighilawasay. Maunay gitawag sa lawayong pakighilawas. Mahinungdan, ang pulong sa Dios kinahanglan isugilon. Ang pulong sa Dios kinahanglan itudlo. Kaysa ato ang panahon karon daghanang puyo-puyo. Dili gusto ang Dios nga dunay usa ka taong malaglag. Mahinungdan, ikaw ug ako kinahanglan makadungog sa tinuod nga pulong sa Dios. Ug usa sa mga atong hisgutan nga pulong sa Dios kining relasyon sa lalaki ug sa babae. Kung ang babae nanganak ug ang lalaki nakapaanak, nga wala sila mahiusa sa Ginoo, mawagtang lamang ang ilang sala kung sila mahiusa sa Ginoo. Mauna nga ato gyung tudluan ang ato ang mga kabataan ug pahimangnuan giyahan ang mga kabatanunan ug mga kadalagahan na kinahanglan kung mosulod sila sa pakigrelasyon sa babae ug lalaki. Ang dalaga makigrelasyon og lalaki, ang lalaki makigrelasyon og babae. Kung mosulod sila relasyon, kinahanglan nakaplano tanan. Dili maayo mga kaigsuonan nga mosulod sila relasyon tungod lang sa emosyon, tungod lang sa kahimtang. Kay nagpangutan ako sa unang panahon, nganong ang mga babae sa unang panahon 15 anyos, 14 anyos, pamulungan dayon, dayong ipakuyog dayon ang babae ngadto sa lalaki.
usas akong gipangutana nga nung nahitabo na nga sayo nga naminyo ang mga kababayan o kalalakian sa unang panahon, kasagaran nga ilahang itubag tungod sa kalisod. Dapat ang atong mga kabataan o kabatanunan musuhod gani sila relasyon dili tungod sa kalisod or dili tungod sa gibati, emosyon, kundili nakaplanod na daan before sila musulod og relasyon. Og responsibilidad kini sa atong mga ginikanan, natong mga ginikanan, kay kita maoy mutudlo nila, kita maoy mugiya nila. Og sa atong pagtudlo, dili nato gamiton ang ato ang kahimtang, kundili gamiton nato ang unsa may pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan. Kay kasagaran mutudlo ang mga ginikanan, akong nabantayan mao ni. Moingon sila nga pagtarog eskwela gyoday ha dong ha, ayaw gud mog sud-sud og relasyon, ayaw mi ninyo sunda si papa nimo. Moingon tao ng ilang mga anak nga oy, gabuhat-buhat ila ha unya dili pasunod, gatudlo sila sa wala nila buhata. Huyang unsaon man day ay Pastor Gideon, inani ni siya. Ang inyong kahimtang kaniadto lahi sa kahimtang karon. Una, ang kahimtang sa una wala pa gitudlo pag-ayo ang Biblia. Kabantay mo sa unang panahon, wala kaayo gipabasa ang Biblia. Kay ang mga ginikanan sa unang panahon, grabe ka inosintis mahitungod sa pulong sa Dios. Kay misakay sa mga hulungihong sa uban nga ang Biblia dapat dili basahon kay makabuang. Maunang daghan kaayong mga ginikanan nga nangamatay nga wa gyud kabasag Biblia. Pero lahi sa atong sitwasyon karon kay gipangusgan sa Dios og daghan ng mga tao nga nagmaisugon sa pagsangyaw aron ang tanan makamatngon. Og usa sa ato ang programa ang gigamit sa Ginoo aron ang pulong sa Dios masabtan sa tanang mga tao. Akong balikon, ang babay nga nanganak og ang lalaki nga nakapaanak nga dili sila kasal, dili na matawag nga asawa og dili sad matawag nga bana. Tawgon ra na siya og inahan sa iyang anak, amahan sa iyang anak. Gitawag nag-live-in. Muna nga alang sa mga nagpuyo-puyo og nag-live-in para makuha nimo ang pulong pagkaasawa, tinguha nga makasal mo. Alang sa mga lalaki nga dunay anak, dunay kapuyo, paninguha nga makuha nimo ang pulong pagkabana, kinahanglan makasal mo. Kuha mog sinumar, kuha mog live birth sa PSA, dayong apply mo og kaminyoon. Dool mo sa inyong pastor or dool mo sa mga pangulo sa simbahan. Tabangan mo. Maunay responsibilidad sa mga pastor. Ang bersikulo 22 hangtod sa 24 dinhi giklaro mga kaigsuonan ang sugo sa Dios alang sa asawa. Okay. Ingon dinhi sa bersikulo 22, mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Dinhi musod ang pangutana nga pananglitan pastor, ang bana dili Kristohanon, dunay bisyo, unya moingon ang bana day kinahanglan mo inom gyud ka og hubog-hubog utaron kay arong kanang nindot ang ato ang kagabhion.
Kung ikaw nga babae nga Kristohanon ka, ayaw sa sunda. Kay ang giingon dinhi, sunda ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kining maong mensahe, pag-ingon, pagtahod, pagsunod, alang ni sa mga Kristohanong tao. Dili ni alang sa mga dili Kristohanon o dili magtotoo. So kung ikaw Kristohanon nga babae, o niya naminyo ka sa dili magtotoo, kay maulagi wala pa ka magiyahe, o kaha napugos ra gyud ka tungod sa sitwasyon, o kaha sa kanang lawas nung kailibgon, kaniadto wala nimo mapugi, kay maubay taw nay kasagarang rason nga nung ang babae makapamana og dili magtotoo kay ang giapas hitsura ra, dili ang kinaiya. Usa sa mga problema sa tao mao ni, mapalalaki og babae, wala gyud na sila'y kana bitawng walay kalahian. Kasagaran ha, kasagaran sa giapas sa lalaki og sa babae, lawas. Kanang kaibog sa lawas. Dili ang kinaiya ang giapas. Ang uban sad kahimtang, balag tigulang basta kay na ay kwarta. Mo nang nagsugod og kining apam-apam. Adunay mga tao, mga kaigsuonan nga wala silang magtan-aw sa unahan. Ang gitan-aw karon lang. Wala sila magtan-aw sa dili makita. Wala nila huna-hunaa ang dili makita. Ang ilang gihuna-huna o gitan-aw ang ilang makita karon. Pero dapat kanang tanan dapat hinuktukan, pamalandungan, planuhon, utingkayon. Ang giklaro dinhi mga kaigsuonan, ang babae mo sunod sa bana sa paagi nga ang bana nagsunod ni Jesus Christ. Ipananglitan kon ang asawa o ang babae ang iyang bana dili magtotoo. Unya giingnan siya nga kay kanang magbisyo taron. Ayaw sunda. Kay wala man siya magsunod ni magtahod sa Ginoo. Dinhi giklaro nga dili ni siya ma-apply sa mga asawa kung ang ilahang bana dili magtotoo. Pero dili sa tanang kahimtang. Kay kung ang bana mo ingon nga musugo ang bana nga pagparibanday, kanang pagpanguan dito, kanang pagmanicure. Aw sunda na kay dili man na bisyo. Giatiman man sa imuhang bana ang imuhang kaanyag. Dili man na pwede nga mawa ang imuhang kaanyag. Kay maubitaw na giingon sa panultihon sa mga lalaki, daghang babae nga gwapa pero walay makatupong kanimo nga akong asawa. Wala nay laing pinakagwapas tibok kalibutan kundi ang ako ng asawa nga mao ikaw pagkaninduta. Unya kinahanglan ang lalaki maningkamot gyud na siya aron mamintinar ang kaanyag sa asawa og responsibilidad na sa bana. Mao nang kinahanglan ang bana dili gyud na siya magbisyo. Dapat ang bana magtotoo gyud kanang Kristohanon gyud. Lamang kining ato ang gihisgutan karon alang ni sa mga Kristohanon nga magtiayon. Giklaro dinhi nga kung ikaw asawa, sunda ang imong bana sa paagi nga nagsunod siya kang Kristo. Apan kon wala siya magsunod ang Kristo, for example, gusto siya nga magbisyo sad ka, ayaw sunda. Kay wala man siya magsunod kang Kristo. Ingon dinhi kay ang bana mao ang ulos siyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulos sa simbahan.
og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo tahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana ingon nga ang simbahan nagtahod og nagsunod ni Kristo. Alang sa mga asawa nga dunay bana nga dili magtotoo, dili sa tanang sitwasyon musunod mo nila. Pero alang sa mga asawa nga dunay bana nga Kristohanon, gipakita dinhi sa ngalan sa Ginoo sa tanang sitwasyon dapat mong musunod sa inyong bana ingon nga inyong bana nagsunod kang Kristo. Unsaon man aron makasiguro mo nga ang inyong bana nagsunod kang Kristo kung kamo nga asawa wa po'y tunto og Biblia. Mao nang diri sa tong programa, kamong mga minyo, kamong mga asawa, ayaw ninyo tuguti nga ang bana ray magbasag Biblia. Dapat doon na mo'y panahon nga magbasa po mog Biblia para makaila mo ug makatugkad mo, mabasa ninyo kung tinuod ba nga ang inyong bana nagsunod ni Kristo. Kay kung tinuod man o galing nagsunod ni Kristo, kinahanglan mong musunod sa inyong bana. Nganong kinahanglan mo nga magtuon og Biblia? Kay basi og ang inyong bana na brainwash nas kanang dili insaktong tinuohan, kanang nasalaag na, musunod di ay mo anang saag nga doktrina, hinumdumi nga bisan ilalom ka sa authority sa imong bana, ayaw tuguti nga mahimo ng rason nimo ang imong bana nganong dili unya ka maluwas. Paminaw mo ani, ayaw himuag yung rason nga kung dili ka maluwas imong ipasumangil sa imong bana kay dili na dawaton sa Dios. Mao nang ang asawa nga Kristohanon dapat seryoso gyud nga magtuog Biblia. At the same time, ang bana kinahanglan seryoso nga magkat-on sa pulong sa Ginoo. Kay kon ang asawa ug ang bana pareho nga magtahod sa Dios, panalanginan sila sa Dios. Kay mabati man nila kanunay ang presensya sa Dios. Kanunay silang malipayon, kanunay silang malinawon, kanunay silang magmauswagon. So mga asawa, kamong mga asawa, ayaw ninyo tuguti nga ang inyong rangbana mauray magbasag Biblia. Hinuon, paningkamutik pang libasogi nga sa dibuok ninyong kinabuhi, samtang may panahon pa, makasabot mo o makabalusad mo kung ang inyo bang bana tinuod nga nagsunod ni Kristo. Kay basi og nasaag na ang iyang doktrina, musunod day gyapon ka tungod kay nagtuo ka nga Kristohanon gyapon siya. I hope inyo ning nabantayan, inyo ning nakatunan karon nga dili di ay basta-basta ang pagsunod sa asawa ngadto sa bana. Dapat dunay gyud di ay kaalam, dapat dunay mensahe sa Dios aron maproteksyonan ninyo ang kaluwasan, aron magpabilin mo diha sa kinabuhing way katapusan, sa ingon ikaw ug ang imong bana or kaha ikaw nga asawa siguradong makasulod sa gingharian sa Dios sumala sa iyang mga pulong. Gikan sa 25 hangtod sa 33 mga mensahe kini sa Dios ug dinhi gibutang ang mga sugo sa Dios alang sa mga bana. Mga bana, higugma ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron sa paghalad sa simbahan ngadto sa Dios. Human niya kini hugasis sa tubig uban sa pulong. Sa ingon ni ini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli og walay ikasaway, walay buling og kunot o bisan unsang
Apan, kinahanglan nga ang bana mahigugma sa ilang asawa ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa ihang asawa, nahigugma sa ihang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa iyang kaugalingon niyang lawas, pakanon hinuon niya kini og panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas, sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan og inahan og mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan og sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo og ang simbahan. Apan alang usab kanako, alang usab kini kaninyo, kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon og ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga bawal ang pagtipon. Kon ang babae og ang lalaki nahiusa na sa kaminyoon, bawal nga sila mutipon gyapon sa ilang ginikanan. Kinaamang ko'y mga minyo na nagko na ng mga anak, ang mga anak nanganak, nagtipon ragyapon dihas usa ka bubong, kay maulagi mo ingon dayon ang amahan, mingaon magkunin niyo inday oy. Sugo gyud sa Dios nga ang asawa mubiya sa iyahang ginikanan. Ang lalaki mubiya sa iyahang ginikanan. Kini giklaro diha sa unang libro sa Genesis kapitulo 2:24. Kapitulo 2:24 nag-ingon, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Kay dili manggod mga kit-an ang pamilya nga gitukod nilang duha kon mutipon ra sila sa ilang mama ug papa. Dapat kitang mga ginikanan tudluan sad gyud nato ang ato ang mga kabataan nga kung sila mo'y mugminyo, kita sad nga ginikanan ready sad ta nga ang atong mga kabataan mubulag yun na sa atoa kung sila mutukod nagpamilya. Dili nato sila kana bitang babagan. Kay kun ato nang buhaton, nasupak na usab ta sa kahimtang sumala sa gihisgutan sa balaang kasulatan. Kinahanglan ang lalaki mubiya gyud sa ginikanan og mutipon sa asawa aron silang duha mahimong usa. Mahimong usa ka pamilya, mahimong usa atubangan sa Dios. Ang bana kinahanglan mahigugma siyang asawa. Ang iyahang paghigugma siyang asawa, iya kining ibase sa iyang pag-atiman siyang kaugalingon. Kung gipakaon niya ang iyang kaugalingon, dapat iya pong pakanon ang iyang asawa. So inani ang gipakita sa Biblia, dili kay ang asawa ray sige kaon, ang bana sig kapas mo. Grabing trabaho sa bana, bugat kaayo, grabe kaluya ang utok. Unya ang asawa nindot kay kaon, ang bana sig kapas mo. Dili na mao. Ang gipakita sa Biblia nga kung gipakaon ang asawa, sa paagi nga gipakaon ang bana, nagkaon sad ang bana. Maunay iniusad nga tagdon or mausad na inyong tutukan nga asawa. Dapat sa panahon nga naay dadon ang inyong bana, siguro hasad nga kung mukaon mo sa gidala sa inyong bana, siguro hasad nga ang inyong bana makakaon pod sumala sa inyong nakaon. Dili kay litson ang asawa niya, bulad ra ang bana. Dili na mao. Kinahanglan kay usaman
unsay gikaon sa asawa mao say gikaon sa bana. Unsay gikaon sa bana mao say gikaon sa asawa. Gawas lamang kung naay mga medikal nga mga rason, like kung ang bana high blood o niya ang asawa dili high blood nya mukaon yung litson, dili sad maayo nga pugson sa asawa nga di gyud ko mukaog di po ka mukaon aning litson, matay nagsayo. Kinahanglan ang asawa, ang bana mga kaigsuonan, mahigugma gyud sa asawa. O gipakita sa Biblia kung unsaon paghigugma. Ang giingon dinhi sama sa paghigugma ni Kristo sa simbahan. Gitugyan ni Kristo ang iyang kaugalingon, iyang kinabuhi para maandam ang simbahan. So ang trabaho sa bana dili lang pagpaanyag sa asawa sa lawas nga bahin o sa pisikal nga bahin, kundi responsibilidad di ay sa bana nga ang asawa maandam usab sa pag-atubang sa Dios. Kitang mga bana, responsibilidad nato nga atong tudluan ang atong bana, ang atong asawa, Kitang mga bana, tudluan nato ang atong asawa. Nga makaalagad sila sa Dios. Nga maandam usab sila, mahimo usab silang angayan. Kay maunay gipakita ni Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon. Unya, unsay giingon dinhi sa Epeso mga kaigsuonan? Epeso kapitulo 5. Ingon dinhi nga unsay gipakita ni Jesus mga kaigsuonan diri sa 26, gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong, sa ingon niini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli og walay ikasaway, walay buling og kunot og bisan unsang apan. Responsibilidad nato nga mga bana, mayong udto, mayong buntag ninyong mga bana. Responsibilidad nato nga atong asawa makasimba, makakaton sa pag-alagad sa Dios, makabuhat sa mga buluhaton, ingon silang mga alagad sa Dios. Sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga iyang gipakita ang iyang gugma. Iyang giatiman ang simbahan para paghalad sa Dios sa buugos nga kaanyag, putli, walay ikasaway, walay buling og kunot o bisan unsang apan. Dili kay priha atong usa ka magwawali mga kaigsuonan nga tungod kay magwawali siya, ang iyang asawa kay sige pagpanudlay, ang asawa manggod kining babae mga kaigsuonan, siguro dili man tanan na may mga babae nga mura pug lalaki nga gagmayrang arin sa buhok ayos na, pero dili sad maayo gyud nga ang babae murag hugang tan-awon. Lain kayo kay muna giingon nga salam po nang imong hitsura nga mura magulang sa kanding na bughat. Bati kay tan-awon. Kung bati tan-awon ang babae nga minyo o asawa, tungod na sa kakulangon pod sa bana. Ang hinungdan yun ana ang bana. Kay iya gunang trabaho, responsibilidad gyud na sa bana nga ang asawa nindot sad og hitsura. Trabaho na natong mga bana ha. Sama nga gitrabaho ni Ginoong Hesus ang simbahan nga wa niya tuguti nga mapasagdan nga mura na lang nagkaran lakas ang simbahan. Before niya gihalad ang simbahan, iyahag yung gitinguha nga
mahimong putli, mahimong anyag. So responsibilidad nato ang pag-atiman sa atong asawa. Aron sila makaalagad sa Dios. Dili prihaan ang usa ka istorya nga akong nadunggan nga samtang naminaw ko gwali kaniadto bata pa ko. Nga dunay usa ka magtiayon unya ang bana pastor. Unya nalagi sa kinaiyasan sa asawa nga dugay kay mubiya sa samin. Ang buhok papungkuon, ang buhok hirpinan, na pagyutoy katong ibutang diri nga pinakulo-kulo-kulo katong mga kinaraan sa una ba nga mukulo-kulo ang buhok na patoy ibutang diri. Unya mura mag-api kigyapon. Pila na ka oras buhok regi atiman, pero responsibilidad di ay na sa bana. Muna nga akong asawa mo ingon nga sudlaya ko bis, sudlayon ko na nako. Oh. Unya kanang moingon siya nga putli akong buhok. Putla na akong buhok. Nana na siya. Dili kay busy kay ko. Nayusa ka istorya nga dugay kay nahuman ang asawa kay wala po di ay kanang tabangi sa bana. Ang asawa sige gitaon siya og mga uska oras siguro ang arin sa buhok. Unya napay lips. Ilis-ilisan pa nila color. Unya human sa lips di apay kilay. Na apay pilok. Pabawgon, patuy-uron, pabawgon na sad, patuy-uron na sad. Na apoy kilay, kiskisan, drawingan. Dugay gud mahuman. Dapat asisan nas bana. Ikaday kininindot ni imong kilay day. Kinilab, kanihan, unsa may tawag sa inyo ang asawa. Dapat ang presensya sa pagkabana dili bitaw maabsent. Dapat naagyod karon kay nabutang man sa bana nga ihanay kaluwasan. Unya kinahanglan man siyang mo sayo og adtong simbahan. Karon ang asawa ni hangyo ra gyud nga hulatan lang ko kay dili lagi ko moabot og oras. Ang pulong hulat lahi biya og kinaiya ang babae. Kay ang pulong hulat mo rabi nagmuingon nga tabangi sad ko dire. Kining pag-arrange na ako ang itsura. So inana na siya. Kitang mga bana kinahanglan kaantigot ta nga alerto ba. Dili kay sa una ra nga dalaga pa og litaw alerto. Dapat kitang mga bana hangtod sa hangtod alerto gyud ta. Alerto gyud ta. Karon kay niuna ang bana wala maatiman ang asawa. Nisamot hinuog kadugay. Imbes usa ka oras ra unta to og tungas oras ra unta to kung naasisan tos bana. Kay ang babae kinahanglan man nag-confirmation. Kanang naay tig-confirm ba? Nga okay na gyud ni okay na gyud ni kay murag mabalaka sila nang itsura nila. Kumusta mo diha mga igsuon kanang mga kaigsuonan nato nga babae diha? Kumusta naman? Kay ako ang namatikdan nga sa kinaiya sa babae, dili non tanan concern kay na sila sa kanang ilahang itsura. Ako sani nga tan-awon inyohang mga mensahe dire. Ako asaning monitoron para do na sad koy mabasa gikan sa atong mga kaigsuonan. Kasagaran nga sa mga babae, concern gyud siya. Kay bati sad kaayo nga ang babae abig minyo na murag lantahon dida simbahan. Ang hitsura murag gidugmog butakal. Lain sad kaayo. Makadistract po na siya sa mga tao nga manimba. Muingon po mo taon, sa mga kagikan. Mura man kagidugbog butakal. Mura gidugmo man kag-abat. Kinahanglan mo arrange gyud. Kinahanglan ang hitsura, insakto nga pagka-arrange. Unya, responsibilidad nas bana. Kinahanglan ang bana mo assist. Kinahanglan ang bana mo assist. Karon ang bana kay wala man pod niya assist . Time nga nanginahanglan ang iyang asawa. Sa sutoy raman po dito simbahan. Kaniya wali na sa dito. Ang asawa nga
Dali ra unta to ni samot hinuon ka dugay. Amo ni ako ang kana bitawng nasakpan nga istorya o wali kahimtang sa pastor sa bata pa ko. Di gyud ako kalimtan mga kaigsuonan kay sa bata pa ko magyampungad man kung na ay magwali o niya mo apil pugog ngisi. Ha? Mo apil sad kog ngisi mga kaigsuonan. Karon pag nahitabo mga kaigsuonan kay dugay man kayo ang asawa. Kini samot lagi kalangay kay napay buhok, napay kilay, napay pilok, pabaugon, napay lips nga usahay mo itom, usahay mo pula, nya maglibog pag yun na sila. Wala kinahanglan na ay mo confirm yun ana. Na ay mga babae inana nga mo confirm yun sa man. Sakto na ning ako ang lips, unsa man ni dili ni koy murag abat ani tanawon. Moingon og naa pa ang bana, okay na na, okay na na. Di na mulakaw na siyang dili na mabalaka. Nindot na kinag-smile kay wala na siyang balaka. Kay ka ang babae manggod nga mulakaw na siya matubang sa mga kaigsuonan diha sa simbahan unya naa say kabalaka sa iyang hitsura. Magpanlingi na siya asa dapit ang samin. Labi na kung ang simbahan na ay bildo. Ato day na magpaatbang-atbang. Unya tuktuyok. Mao gyud na kinaiya gyud siguro sa mga babae. How about sa ato mga kaigsuonan diri? Mauban ni inyong kinaiya. Ingon din diri sa bahaginahan ng word ni God. Okay, wala pa ni. Sige. May butag ni Ninilmi Honor. Salamat. Kumusta mo diha sis sa Mindanao? So inana na siya. Ang nahitabo mga kaigsuonan, wali na ang bana nga pastor. Mga igsuon kinahanglan mga lagad gyud tas Ginoo. Unya nagkadaghan ba ang mga tao nagkanindot ang iyang wali? Perting daghana na gyud mga tao nagkanindot ang iyang wali. Ingon na siya, balik gyud tas Ginoo, mga lagad gyud tas Ginoo kay ang resulta sa taong mga lagad sa Ginoo maanindot gyud ang pagpuyo. Kung moingon tang magkaanindot, ang bana magkagwapo, ang asawa magkagwapa. Amo na iyang wali. Karon kay maumanay naaptan sa iyahang asawa. Nga ang asawa nagduda sa iyang hitsura. Kay wala lagi ning confirm kung insakto na ba ang iyang buhok, insakto na ba ang iyang kilay, insakto na ba iyang pilok, nimbawog ba nimo? Wala ba nimo? Wala ba nimo kuan hiwi? Basig na disalign ang iyang pilok. Pagwali gyud sa bana mga kaigsuonan, pag-ingon nga kinahanglan mga lagad ta sa Ginoo kay kung mga lagad ta sa Ginoo mabata ang atong hitsura. Magkagwapo ang bana, magkagwapa ang asawa. Karon kay mao magipag-abot sa asawa. Wala na ganahi ang asawa. Paglantaw sa bana kay didto sa kilid tuwa man ni lingkod ang asawa. Gidiwalan taon sa dila siyang asawa Pag-ingon nga magkagwapa. Unsay magkagwapa nga ang una sa iyang asawa mura sa gwapa, mura pugdi. Murag na plastada, mura pugwa. Mao na nga usa sa gikinahanglan gyud sa magtiayon. Timan inin siya. Ang pinakaimportante sa magtiayon, kabalo mo unsa? Ang time. Kung ang inyong asawa nagkinahanglan sa inyong time, for example, mohangyo nga sulaya kung buhok. Kaysa ulitaw pa, ang lalaki, bisag dili magpasudlay, musudlay yun. Sudlay para makahika pag yung buhok. Karong minyo na apoy magpasudlay mo yung kung sa man na imo ang kamot, wa na gamit. Dili dapat inana ang mga bana, ha? Dili dapat inana kanang mahimo na hinoong insultador. Mga Kristohanon man ta. Bay maminaw kuno ko anang inyohang mga mensahe diri. Si Mary Rose Villeres maingon, pastor, nakarelate jud ko sa imohang istorya nga magpasudlay, sakto jud kaayo ng imong giingon. Pastor, akong bana mo ana jud na panudlay pod, nindot kaayo ang imuhang mensahe para sa managtiayon. Kay mao magyud ni hinumdumi ha,
ang pinakaimportante sa mata sa Dios, magsugod na magtiayon. Kay nga naman ang magtiayon ang asawag bana maunay salamin, maunay pattern sa kinabuhi sa mga anak. Buti pasabot ang magtiayon ang ginikanan og ang ginikanan ang asawa ug ang bana sila gyud ang panag-ingnan sa mga kabataan. Kung ang mga bata makakita nga ang bana mi atiman sa ilang asawa, malab sa mga bata ang ilang inahan. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, malab sa mga bata ang ilang inahan. At the same time, kung makitaan sa mga bata nga giatiman pod sa asawa ang ilang amahan, malab pod sa mga bata ang amahan. Mauni wala kaayo makita sa mga kabataan ang pag-inatimanay sa usag-usa. Ako ganing anak, amo ganing anak mga kaigsuonan, makakita nga kanang na ako'y time mo pasudlay ang ako ang asawa, inya akong sudlayon. Moingon magani gyud nga sana all. Kay arita sa ato ang payi kanoy. Good morning po. Good morning po, pastor. Narinig ko na naman ang wali nimo sa Ginoo. God bless you. Salamat kaayo Sister Pai. Si Mirelo, ako ning nabasa no. Si Ninilmi Honor Baydal. Okay rami pastor, nagpadayon gihapon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingon si Mary Rose Bilieres Laginon, ingon siya dinhi nga nindot jud kaayo pastor nga kung managtiayon nga nangalagad sa Ginoo kay malipayon ang kaminyoon. Tinuod yun na pastor, dugay kaayo maibot sa samin gikan ni Sister Bibian. Mura og naagyo ni Agre ning confirm mga kaigsuonan nga kasagaran sa mga babae dugay gyud mabiya sa samin kay dili gyud na sila dili gyud na inana ka kuan bitaw, dili priha sa namong mga lalaki nga kamayrang sudlay, ang uban gani kamutra isudlay. Pero dunay mga lalaki nga labaw pas babae, munay kuyaw. Munay kuyaw kay daghan kaing trabaho anak malangan. So as ingon nga magtiayon asawa ug bana, usa sa pinaka-importante time ninyo para ni Lord, time ninyo para sa usag-usa. Time gyud dili kana bitawng ang lalaki o ang bana, dili lang niya responsibilidad ang pagtrabaho aron pagpangitag kwarta. Kay mag-unsa man ang kwarta apan wala kay time sa imong pagkabana. Hinumduman nato nga mianhi si Jesus, wala siya muanhi nga magpakitang gamhanan, adunahan, dato og tagiya sa tanan. Mianhi siya nga nagpakakabos aron kita iyang matiman, aron kita iyang maamuma pinaagi sa dako niyang gugma. Mausab ang mga bana, dili kay atimanon ang asawa pinaagi sa kwarta, atimanon ang asawa pinaagi sa time. Munang time yun importante. Gani ako usahay, ibin ako asawa, mag-uol na siya nga di mi magdungag kaon kay dunay mga panahon nga di ko kadungag kaon niya kay ako'y tighungit sa among mga anak, kay siya mo'y tig-prepare sa among mga anak sa mga gamit sa among mga anak. O niya ako mo'y tighungit sa among anak. O niya inighungit mga kaigsunan na may sobra, ay makaon na pud nako. Muna nga inigkaon taon sa kong asawa na usahay gyud nga siya na lang usa. O niya ako po siyang hangyoon bes kanang ikaw lang usa diha kaon o tapad lang diha or kaon lang diha kay kana kung okay ra nimo kay mamalandong sa ko para pulong sa Ginoo. Okay ra gyud, importante na ang pagsinabtanay. Importante sa magtiayon kanang pagsinabtanay. Kung naa gyud ang pagsinabtanay, kabalo mo mga kaigsuonan, malipay ang Dios. Ug sa dihang malipay ang Dios, kabalo mo unsa?
gaan kay siyang mupanalangin sa inyong pagpuyo. Ang asawa mutahod musunod sa bana sa paagi nga ang bana nagsunod sa Dios. Mao nay giklaro gyud ha. Pero kung ang bana dili magtotoo, unya moingon ang bana nga dili magtotoo, inom taday. Ayaw sunda kay wala man siya musunod sa paagi ni Kristo. Sa ingon ni ana nga ang bana sad kinahanglan muatiman sa asawa. Dili sa usa lamang ka kahimtang, kundi sa tanang kahimtang sa iyang pagkabana ngadto siyang asawa. Og mauni dapat makita sa atong mga anak. Mauni dapat mao'y masudong sa atong mga kabataan. Og sa diha nga mauni makita masudong sa inyong kabataan, hinumdumi labaw na nga gitan-aw ni sa Dios. Kung mauni kahimtang diha sa inyong pamilya, malipay ang Dios, dili niya ihikaw ang panalangin niya ing giandam alang kanimo og diha sa imong pinuy-anan. Usa sa makatabang nato aron ang asawa makaatiman sa bana, aron ang bana makaatiman sa asawa, ang gugma. Ang gugma nga papobsanon, mapailubon, ang gugma mga kaigsunan nga gihisgutan sa Biblia, maoy pinaka-importante nga maoy i-apply gamiton sa bana ngadto sa asawa og sa asawa ngadto sa bana. Dalaygon ang Dios, ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kanimo og kanatong tanan. Sa dili pa ko manamilit, muadto sa ta sa mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa Dios sa mga pulog mga mensahe nga atong na sabtan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulog mga mensahe nga nagsugilon og nagtudlo kanamo kung unsaon pagpuyo nga imong kahimutan ingon nga magtiayon og pamilya sa imong atubangan. I-bless Ginoo ang matag-usa nga dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi sa pag-apply sa mga pulong nga among nadunggag na sabtan sa among panaguban. I-bless Ginoo ang mga kababayan nga dunay bana, ang kalalakian nga dunay asawa nga magtiayon. I-bless Ginoo. Bisan pagkatong mga kabataan, salamat o Dios nga ang mga kinikanan ilang makitaan og among makitaan ang among responsibilidad ug amo kining ma-apply sa among pagpuyo samtang kami nangalagad kanimo. Bless Ginoo matag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini nyog soon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan og maayong pagpaniod to, maayong pagpaniod to natong tanan. God bless. Kanimo amahan Jesus, magahalay, magapagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.